Nadakpan sa iniusang pwersa sa mga pulis ang usa ka leader sa notorious crime group atol sa gikasang operasyon sa barangay Poblasyon, Kidapawan City ni adtong Mayo 5, 2025. Gila ang ginakpan nga si alias RR, 49 anyos, residente sa Kidapawan City. Gitudlong leader sa Relativo Criminal Group ug nalista isip regional level most wanted person sa Police Regional Office 12. Yun pa, tinitingnan natin kung ano pa yung ibang involvement nila with regards sa mga crimes na nangyayari within the area of North Cotabato. Giserved sa mga pulis ang warrant of arrest, batok sa suspetsado sa kasong Carnapping ug Robbery. So yung suspect natin ay may standang warrant of arrest na violation of the new Anti-Carnapping Act of 2016 or RA 10883 and robbery with intimidation against person under Article 294 of revised penal code. So walang bail na nirekomenda ang sinasabing charges. Anaa karon sa kustodiya sa CIDG North Cotabato ang suspetsado. Nagtuo ang mga pulis nga ang pagkaaresto sa suspek makapahuyang sa grupo. Dai za Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!